Pero dako kayo, sexy kayo, lami kayo. Busyalog. Alam ko ipangutana ba? Unsay kalahian sa gwapa ug pangit, busyalog? Kalahian sa gwapo o pangit? Para sa ako, wa na say kalahian. Para lang sa ako Pwede na! wala may gibuhat sa Ginoo nga pangit. Ang galing! Wala gibuhat sa Ginoo nga pangit. Pero kung walang tao nimo siya, based sa iyang spelling, Oh my God! pati sa iyang meaning, sa tao nga meaning, lahi gid siya. What? Naagid siya yung meaning. Hindi totoo yan. Lahi gid siya definition. Pero para sa ako, it depends. Kung gwapa man ka, for example, gwapa ka, tapos putot ka, tambok pa dyan, gwapa pa ka lang taon mo sa mong kagalingon. Simple ra. Simple ra gyud para mabawaan nimo. Kung gwapa pa gyud na. Pangutana sa uban. Ana mga judgmental. Murag gid sa cute nga gasol. Ibutang po di mo sa pangit. Pero dako kayo, sexy kayo, lami kayo. What? Pangutan unta ka. Pangit pa ba? Ang galing! Daghan di ko nakita dyan sa Facebook ba? Pangit yun, pero pag guwapa mo lang to sa mga tao. Gago! Muna sa giingon nga, it depends. It depends sa gadala. Pero, maski buta na to, pangit ka. Tampok. Putot. Murag gasol. Pero, dagang ka kwarta. Gwapa ka kalantaw sa mga tao ba? Gwapo kay kalantaw sa mga tao. Ing ana sila. Para sa ako, it depends again. Ang galing! It depends sa gadala. Kung pangit ka, pangitag dagang kwarta. Bugwapo ra ka.